Opposite team from your office, Lanao del Norte Provincial Police Office, Ilsa Lala. Yung mga nakatabang sa inyo mga Yes, ma'am. During the conduct of pursuit operation. Sir, wabi na samdan, sir. Armado mo sa itong mga suspect. Wala ka sila nakaigo. Fortunately, wala yung nasamad sa atong tropa. Og unfortunately, wala pud may naigo. Kaning pang kaning pagayta po sir, unsa ni adlaw o unsa pong oras po sir? Kaning mga 9:30 more or less kani adtong June 22. Okay. So sir, dinhi napakita kung unsa ang pagtinabangay sa kapulisan o sa katawhan sa inyo nini nga sitwasyon. O ingon ani po napakita kung naa ang dinalian nga pag-aksyon sa PNP sa information nga madawat ikan sa katawhan, sigurado gyud nga masulbad ang usa ka krimen. Oo, sure. Maugid na siya. Dahil itong panawagan sir sa mga katawhan sa lungsod sa Kulambugan. Dili lang sa siguro sa lungsod sa Kulambugan kung dili sa Kinatibuk-an na nga maulag itong gaigno na ako ganiha nga importante gyud ang community involvement to help the police force sa atong respective places. Kaya nga no dili man tanan nga police station sa equipped og sa actual strength sa police. Aduna tay mga police stations nga kulang og tao. So kinahanglan gyud nga makigtambayayong ta sa police para aron maminusan o kung dili man galing ma zero crime rate ang atong lugar, at least malesen nato ang ang commission sa mga krimen sa atong lugar. Okay. Well done for the accomplishment. Thank you, sir. Napamatud-an sa lungsod sa Kulambugan, Lanao del Norte, ang panaghiusa ingon man ang pagtinabangay tali sa mga sakop sa kapulisan ug sa komunidad. Kini gumikan sa dinalian nga pag-aksyon sa PNP, nahatagan og kasulbaran ang usa ka krimen nga maisip nga labing dako nga krimen nga nahitabo dinhi sa lungsod sa Kulambugan karong tuiga. A 6.3 million pesos unta ang madala sa mga suspek apan gumikan sa dali nga pagtaho sa mga katawhan dinhi sa lungsod sa Kulambugan ug dali nga pag-aksyon sa atong mga sakop sa kapulisan. Sa pagpanguna ni Police Senior Inspector Elmer Rubas, ang hepi sa kapulisan sa Kulambugan, na sikop ang mga suspetsado ug nabawi ang 6.3 million pesos nga sulod sa armored van sa BPI Ozamiz nga i-transport unta gikan sa Ozamiz paingon sa Cagayan de Oro City. Usa kini kadako nga kalampusan ug mahimong ehemplo nga kun ana ang tinuod nga pagtinabangay, ang pagkamatinud-anon sa lihok sa matag-usa gikan sa komunidad ug sa suporta sa programa sa kapulisan, ingon niini ang kalampusan nga maangkon. Kauban ako si Johnny Tome, si Istoy Dizon, o gingon man gikan sa DXOC, si John Datulayta. Uban sa ibang kwarsa sa Balita Patrol, o sa ngalan sa Local Government Unit sa lungsod sa Kulambugan, o sa PNP Kulambugan. Ako si Tata Ruhas, magpasalamat yung pag-uban o muingon, kung ikaw maayo, gigayahan ka sa pagkamatinud-anon. Dahang salamat, Visayas, o Mindanao.